While naligo pa si Mami partner mag-push up sa tatara. Pasingot gamay. Another wonderful Tuesday morning here in Cagayan de Oro. Okay partner, karong adlaw Tuesday. Same as usual, opisina gyapon ta. And natay deliveran karon again of first Vita Plus sa Pugo. Layo guys siya. Pugo. Nay nag-order na to. 1 guyabano and 1 talaga. So ato'y hatod. Mag-coffee sa ta. Coffee kami. Atong mag nga duha gagmay. Tunga raming mami an. Coffee partner. Kana partner. Sirin na siya kahoy. Libanganan sa iring. Mag-prepare sa mi partner para sa pamahaw o kuan para po sa mga iring, baugan ng iring. Para ligo ni mami. Wow, bulad. I like it. Biplop. Sudan partner. Bulad. While naligo pa si Mami partner mag-push up sa tatara. Pasingot gamay. Yan partner, nahuman na migligo. Then dito na tayo mahaw sa office may. Sa opisina lang yung mahaw kay kuan na. Running out of time. Jenson Land. Yan o. Thank you Jenson Land sa t-shirt. Sponsored by Jenson Land. Halin nung silang kuan partner. Subdivision. Natikaan yan. Apil may old longsing. Yan. Shout out. Kumok ba? Kung pin shop. Pin shop partner nga. Pahumot. Gamay na lang. Tulukon. Happy Tuesday morning. Kamu trabaho dyan ya? Kamu duha? Ada na kayo. Hey! Let's go! Buhay negosyante. Tara tag-office partner. Yan. Yan partner. Nakata diri sa GMC office. So, itong buhaton karon siguro is mamahaw sa tami. Mamahaw sa mi partner kay daghan pa miglakon karon. Sudan, bulad o diplop. Wala tay halin partner. Station sa ta sa atong sudan. Diplop. Muni ato yatod partner sa bugo, 1 box dalandan. 1 box guyaban. Yan.
Ato po niya siyang depositor partner itong shooting hapon. Okay, partner, so let's go. Ay, medyo layo pang bugo. Step si Mamaw. Come on. Bugo. Medyo layo. Pero kaya ra. Time check partner, alas 10. Otso. Partner na nata sa Kogon. Yan, Kogon area. Partner na nata diri sa Busa Highway yan. Nata diri sa kining Pride Park. Na diri ang lukatanan o na diri ang PSA kanang maglukat o mga birth certificate kanang. Kinahanglan mag-gloves ta partner kay init kayo. Diri sa Kugman partner na ay bata diri nga na side sweep sa ambulance. Nakita na ako siya diya sa ang ambulance. Kusog kayo? Ha? Sabi man diya sabi man. Hindi lagi sa pitas. Nagsin naman. Wala ko ng ambulance sa akin. Ako nakita siya nala diya siya sa island. Dito. Lalo ba tayo karga ang ambulance? Nanay pasyente. Pila edad ng bata ah? Success dito. Loy sad no? Ha? Loy pod. Wala ka na ba? Na si Zero. Yan partner, nanata diri sa Baloy. Diri ang factory sa Nestle. Mga dagkong company diri sa Cagayan de Oro. So let's go. Partner, mga ni ang barangay Taplon. Kaya na power. Power na itong power. Yeah, midapit sa una nagpuyo. Katong that time nga nagbaha ang Cagayan katong bagong pila. Nagpuyo na diha. Last time. Dahil usa sa landmark diri sa barangay Puerto. Ani mo ni ang Tipsy. So unahan is bago na. So pasita. Init na kayo. Let's go. Sa wakas partner nanata sa barangay Bugo. Cagayan de Oro City gyapon ni sa sakop. Usa sa landmark diri sa barangay Bugo kani Planta sa Del Monte. So Bugo ni siya nga part. Yan. Muliko ta sa unahan. May tao na to tong landmark nga giingon ni ma'am. Kay dito ang atong deliveran o bay patas. So partner, ato pangita ang balay ni ma'am diri sa Bugo. Kaya napansin niyo partner, kita ka ng green. Isa na siya sa mga deliveran nato Vita Plus. Ang minya na dito sa Cagayan de Oro sa R&G Pharmacy. So naay Vita Plus ko diha nga among atong gi-supplyan partner. Nay, pwede mo tanan nay? Asa ang karaan nga water district? Dire, kita nga balay ba? Daan daw nga water district. Mak na yan, salamat. Hindi kay familiar sa nanay, so ako lang i-try unahan. Dire na daw dapita partner ang water district. Yan. Dira, MG Foods. Likod daw sa MG Foods. Yan. MG Foods. Nagian naman nato ang MG Foods. Ito MG Foods. I-try na to text. Pag si ma'am. Ako naman siyang gitiksan nga nata diri aning green gate nga balay. Gusto lagi ning kita sa dito sa pamilyar sa partner no. Kaning lugar ba. Pero makita man gyud sa basa lang. Magbasa-basa lang. Yan. Wala pa nag-reply si ma'am. Nakita ba kuno ng basiyo sa soft drinks? Wa man gyud basiyo sa soft drinks daw. So mangita tag basiyo sa soft drinks kay mo na nilang balay. Okay, nawag si mama ato bago na. Partner ang foods di ay dito pa dai sa unahan. Ha? Yan dito pa unahan. Yan na ba? Yan na. Siguro ni MG Foods.
mission accomplished, partner. Nandiyan, negosyo nilang ma'am. Soft drinks. So, partner, wala naman tayo buhaton. Back to the office na. Dayon, ako lang pong itry partner o video ang dalan pabalik. Hope nga balag ko ano, wala pa tayo GoPro. Yes, makuha lang nato gamay ang dalan kay kadam po na ang makita po ang dalan sa Cagayan de Oro. We try to capture the dalan. So, kani diri nga lugar partner, mao ni siya Bugo. Na diri ang daghang mga trabahante sa Del Monte. Ang pinakadako nga factory sa pineapple. Yan. Diri sa una partner, napo ko gidilibiran diri sa una nga kuan. Atong naibata na masakiton diri ito. Manang company sa Del Monte kana atong makita. Oh, grabe ka ambulance. Wala na ito ambulance kay mabas ay overpass dili taagi ubos kay bus safe kani diri Petron di ako sa una nagatrabaho high school pa ko. Sumana niya ang pinakasentro sa Puerto Mercado de Azteca side. Nag-agit ata sa partner Pilsi. Ano niya ang barangay Agusan partner. So may ganihan partner ang tablon. Dire lang ko yung kanina tower. Ikon ana. Napo ko dire partner nga kuan. Balay ni partner Gina. Dire. Kasulod lang ko sa right side. Napo dire ang balay ni kuan ila Inilo o Bernardo. Tablon. Mainay nata dire kay dagko kay truck. Doon nata sa Cookman partner. Ako dire kapuyo ang akong kuan. Ilang amay yung si Eugene. Eugene no si Giovanni. Yung si kuan, basta na kasi partner Virgie. Ligasyon niya sa Vitaplus. Sige lang. Ato lang i-try nga makabayad siya partner. Kung mangkot, isod kayo kinabuhi ba? So far, okay ra na itong cellphone. Gunit lang yung mayo. Dire nga sa dire sa dila Tibilin. Ada na po yung Tibilin. So kanay muna ni siya ang barangay Pugman, ila partner Hilin po dire nga side. Oh partner, barangay Gusa na punta. Mas progressive na ang Gusa. Kaning Kogon, grabe ka busy. Wala na kayo kapaninda tapit sa dalan. Yan partner oh. Nauhay kayo ang Kogon oh. Limpyo na. Ororama. Ini.
BPI Diles, Divisoria. Kita. Partner nanatas na BPI. Atong i-deposit katong check-in ato gahapon o katong mga halin nato sa Vita Plus. Ana lang. Ako lang siguro i-off sa ang kaning video kay bawal man sa sulod ng video. Ang ako lang ipakita niya ang kuan siya kanang resibo sa akong na-deposit. Okay, let's go, masulod na ta. A few moments later. Yan partner, nahuman na tao deposit diri sa BPI. And mga na tao opisina para po lunchtime. Let's go. Thank you Lord. Nata partner diri sa GMC office. Pasaka ta. Praise God. At least nakatulton ako sa balay nilang naon. Yan partner, thank you so much nata sa GMC office. So ganiya partner, to inspire lang no. Muna akong gi-deposit katong cheque 3,390. Dayon ang halin po nato sa product atong mga halin no atong gitigo mao po na siya. Ang atong gi-deposit ganiya sa BPI. Yan partner. Yan, salamat ka sa partner na si Mami o bisikit ninyo. Nang hugas. Pasalamat ta sa Ginoo no sa kanang nga blessing nga iyang gihatag. 759 255 plus 200 na lang ang kwarta na bilhin. And luckily yes, apay panglahotay, pila ka adlaw. Yan ang life. Yahoo! Close. Tanaw tong gawas partner. Yan. Gabi na pod. Ingan na lang atong live no. Adlaw, gabi, adlaw, gabi, at least man lang. Wala ta mo sugot nga ang atong adlaw dili siya mahimong progresibo. And ako lang po maigon partner sa pining akong mga vlog nga. Salamat sa inyong pagtanaw ug pagsubaybay sa vlog. And I'm sure nga ako maka-inspire sa inyo ha, and at least man lang sa ingani nga pamaagi madokumento na ko ang among pagpaningkamot diri sa Cagayan de Oro para po nga pakita ninyo kung ingani mi ka kung ano kugi-kugi lang yun partner para po sa atong pamilya, para po makakaon ang ating pamilya, ang atong mga anak, mga eskwela. Kung mapansin nyo partner sa akong mga vlog, wala kayo nyo makita ang akong anak kay ang isa si Angelo nasa Buhol, din si Cassie nasa Valencia. Yan dili sila pwede makabakasyon kaya gumikan lagi sa atong sitwasyon. Sila, pasalamat na tayo Lord. And tomorrow, it's another day na po. Ako nag-i-end diri ang akong vlog. And stay at home lang mga partner. And God bless sa atong tanan. Dayon isa lang akong ingon nga habang natay kinabuhi, padayon ta sa pagpanikamot kay ang opportunity na ara sa atong malibot. Kini si partner Edwin Nagnon. Thank you and bye for now. See you tomorrow.